Kumusta sa tanan? Karon, atong tukion ang usa ka istorya nga murag pamilyar na sa kadaghanan. Pero, promise, puno di ay nig mga sorpresa. Mao ni ang istorya bahing sa mga pilgrims ug sa sinugdanan sa religious freedom dito sa Amerika. Usa ka sugilanan nga mas komplikado pa di ay kaysa atong nahibawan. So, andam na mo? Sugdan na nato. Kining mga pulunga gikan sa ilang pastor, si John Robinson, maugod ni ang Yahweh sa tanan. Tingali, wala pa nila na-realize atong panahon na. Pero kini, nagpakita sa usa ka pagtuo nga ang ilang panaw layo pa sa pagkahuman. Nga naapay mas dako nga kamatauran nga nagpaabot, og kini mag-andam nila para sa usa ka biyahe padulong sa wala pa nila damha. Siyempre, magsugod ta sa pinakauna sugdanan, ang krisis sa pagtuo nga maoy nagtukmod sa mga pilgrim. Ang ilang problema, dili lang batok sa Roma, kundi batok mismo sa simbahan sa England. Og aniya gyud ang sentro sa ilang panagabangi. Huna-huna aragod ninyo, para sa mga Puritano, ang simbahan sa England nagpabilin paghihapon sa daghan mga seremonyas nga gikan pa sa Roma. Para nila, dili ni basta-basta nga butang, kining mga timailhan sa pagkaulipon nga ilang ginakalagihan. Bisan pag-ingnon sa simbahan nga dili ni importante, para sa mga Puritano, bisan unsa nga idugang sa pulong sa Ginoo, usa nakalakang pabalik sa kangitngitik. Ug wala na gyud komedya, kay ang hulga nahimong tinuod. Kining mga pulunga gikan gyud ni Haring James I mismo, naghimo sa ilang pagsupak nga usa ka butang sa kinabuhi ug kamatayan. Ang paglutos, pagkapriso ug ang kahadlok sa kamatayan nagpugos nila sa pag-angkon ng England, dili na nila matawag nga ilang balay. Kinahanglan na silang mangita og lain na kapuyan. Ug mao gyud na ang nagtukmod nila silahang peligrosong panaw. Usa ka pagpangita kagawasan nga puno kaayog kalisod, kapildihan ug walay bisan unsang kasigurahan. Una, mikalagyo sila padulong sa Holland, pero bisan dito, dili jud sayang ang kinabuhi. Mga langyaw sila sa usa ka langyaw nga yuta, nagkaton og bag-ong lengguwahe ug bag-ong trabaho. Nagatubang sila og grabeng kakabus, pero wala jud sila muhunong. Gani, ang ilang pagtuo mas niligon pa. Keluyuan ning tanan nilang kalisdanan na ay usa ka butang nga nagdilaab sa ilang kasing-kasing. Ang ting-uha para sa kagawasan sa konsyensya. Gusto nilang magtukod og usa ka dapit diin nga gawasnon silang makasimba, sumala sa ilang gituuhan, og makabilin og usa ka kabilin sa relihiyosong kagawasan para sa ilang mga anak. Pero, og dinhi nagyud magsugod ang dakong twist sa atong istorya. Atong pangutanaon, unsa man dayay nga klase sa kagawasan ang ilang gitukod sa dihang nakaabot na sila sa ilang gipangandoy nga yuta. Mauni ang dakong pangutana nga kinahanglan natong tubagon. Sila nga nakaikyas sa paglutos. Sila ba andam nga muhatag sa maong nakagawasan ngadto sa uban nga lahi ug pagtuo? Unsa sa inyong tanaw? Og ang tubag, basin makapakurat ninyo. Gikan ni sa usa sa ilahang kaugalingong leader. Katong mga gilutos kaniadto, sila naman hinaon karon ang nahimong maglulutos. Sila nga nangangita og kagawasan, wala pa di ay makasabot sa tinuod nga kahulugan niini. Nga ang tunood nga kagawasan, katungod na para sa tanan. Mauni ang nahitabo. Nagtukod sila kaugalingong nilang state church. Nag-usa ang gahom sa gobyerno ug simbahan. Ang miyembro lang sa simbahan ang makabutar, ug ang gobyerno na ay gahom sa pagsilot sa mga gitawag nilag erehes. Ug ang resulta, syempre, paglutos, dili gyud na kalikayan. Pero wala pa nahuman ang istorya diha, kay naay usa ka bag-ong tingog nga miabot. Usa ka tao nga naay mas lawom ug mas radikal pa nga pananaon sa kagawasan. Ang iyang pangalan, Roger Williams. Ug ang iyang gidala, usa ka ideya nga, wow, revolusyonaryo kaayo para sa ilahang panahon. Ang konsepto nga gitawag nato karon og kagawasan sa konsensya. Usa ni ka ideya nga ang kagawasan sa pagbuo katungod na sa tanan, dili lang sa mga tao nga parehas nimo og pagtuo. Simple ra jud iyang punto, pero grabe ka powerful. Ang gobyerno, matud pa niya, para rana sa pagpugong sa krimen, dili sa pagkontrol sa konsyensya. O kung pugson nimo ang usa ka tawo nga musimba batok sa iyang kabuuton, pagpakaaron ingnon rana. Usa ni ka ideya nga giisip nga delikado ug makadaot kaayo sa katilingunan niya atong panahon. Ug tungod aning iyang mga pagtuo, grabe ang iyang nahiyaguman. Gisilutan siya, gihinginalan siya gikan sa kolonya angto sa grabing katugnaw sa tingtugnaw.
sulod sa 14 ka semana, naglatagaw siya sa kamingawan, nag-inusara og walay kapuyan, hangtod nga nakita niya ang dampanan sa usa ka tribo sa mga lumad. Pero tanawara, gikan sa iyang pag-antos, na ay nindot kaayo nga namugna. Gitukod niya ang Rhode Island, ang unang estado sa modernong panahon, diin ang kagawasan sa relihiyon dili lang gitugot, kundi gipanalipdan. Ang iyang kolonya nahimong dampanan sa tanang gilutos ug ang iyang mga prinsipyo nahimong pundasyon sa Republika sa Amerika. Apan, bisan pa aning nindot na kadaugan, naay pasidaan, usa ka pasidaan na ang mga prinsipyo, bisan unsa paing kanindot, mahimong makalimtan o madaot sa paglabay sa panahon. Tanawa ragod ning pagtandi. Ang mga unang pilgrim, bisan pa sa ilahang mga sayop, gidadala sa pagtuo og sa tingguha para sa kaputli. Apan sa dihang ang mga balita bahin sa bagong kalibutan, mikaylap, misunod ang mga tao nga lahin ang motibo, nangita na sila agbahandi, dili kagawasan sa pagtuo. Og dinigyud nato makita ang peligro kung isagol ang simbahan o gobyerno. Imbes nga himuong mas putli ang gobyerno, gihimo hinuon iniing nga mas kalibutanon ang simbahan. Ang mga tao nagpamiyembro dili tungod sa pagtuo, kundili para lang makakuha gahom sa politika. Ug sa katapusan, mauni ang nahitabo. Ang espiritu sa reformasyon, kanang kaandam sa pagdawat og dugang kahayag o kamatuuran, hinay-hinay nga nawala. Ang relihiyon nahimong formalismo na lang. Usa ka na ang naandan na wala na yung kinabuhi. Usa ka relihiyon diin ang mga opinyon sa tao na ang gipaminaw imbis ang mga pagtuluan sa Ginoo. Og kini, magdala nato sa atong katapusang pangutana para nimo og para nako. Ang istorya sa mga pilgrims nagpakita nga ang pakigbisog para sa kamatuuran o kakagawasan usa ka walay katapusan nga panaw. Busa, ang pangutana para nato kanon mao ni, kano sa atang buhunong sa pagpangita og dugang kahayag. Og unsaon nato pagsiguro nga ang mga kagawasan nga atong gipahimuslan karon dili mahimong usa ka walay sulod nga formalismo ugma.